mga drivers nga wa pa kakuha sa ilang mga ayuda diha kay ang LTFRB 11 naghatag og usa ka adlaw nga extension alang sa mga drivers nga wala pa nakadawat sa maong ayuda. Atong saro ng kompletong detalye sa report Radyoman Gretchel Igot. TXDC Radyoman Report. Gipahibalo karon sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board kun LTFRB 11 nga naghatag silang higayon karong adlaw Abril 29 tuig 2026 alang sa mga driver nga wala pa nakaadto sa payout. Kini alayon gihapon sa mga nakalistang benepisyaryo nga wala nakaadto ni adtong Abril 27 ug 28 apan gibutyag nga magpadayon ang payout sa parehong lokasyon gikan alas 8 hangtod alas 5 sa hapon. Nagbilin sa og mensahe ang sektor nga direktibang mupadala og mensahe pinaagi sa pagbisita sa official Facebook page sa LTFRB 11 alang sa dugang kasayuran sa mga benepisyaryo. Ug sa karon mamahimong magmonitor lang ang mga driver sa maong Facebook account alang sa mga dugang pahibalo mahitungod sa susamang payout. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyoman Gretchen Igot, Tatak RMN. Tatak RMN.